Very limited ra gyud ang oras every time magbakasyon ako magpapa sa Pilipinas mga kabisaya. But before gid sila mibalik for Australia, nagbukid nun getaway pa mi. And since ako may naghimo sa among itinerary, una gid sa akong listahan ang communal ranch na makita nato sa Impasugong Bukidnon og diha mi nag-lunch. After sa paniudto og sa horseback riding sa mga bata, miadto dayon mi sa Dahilayan Forest Park. As early as 7:30 in the morning mga kabisaya, on the way na gid mi sa Bukidnon. Medyo late na gid ni among pagbiyahe mga kabisaya kaya ang gusto gid ni Papa 6 AM mugikan sa CDO. Dili man jud mapas ang 6 AM kay daghan jud kay mi gi-prepare, daghan mi balon ug daghan pud kayo mi uban. Kabalo naman gid mo mga kabisaya basta daghan tag kauban ang tendency gid na madugay ta og lakaw. Almost 10 AM na din mi nag-abot sa Impasugong og nalabyan gid namo ning Lovers Lane but later na mi mohapit diha. Apason gid namo nga makaabot mi sa communal ranch before lunch kay wala pa sad mi pamahaw. Anang orasa mga kabisaya, nag-action na gid ko kabalaka no kay sa tanan na mo diri ako pa man ginakaana dira sa communal ranch ug akong mga anak. Og the rest amo mga kauban wala pa gyud mga kabisaya. Medyo gilayuan na gid sila tapos daot pa gid ang dalan og nagdagom-dagom pa gid ang panahon. Munang isa gid sa akong kabalaka no ang mag-ulan kay ang dalan gid padulong sa communal ranch medyo gamay tapos medyo slide bitaw. Og diri nga area mga kabisaya kailangan kita muhunong para magbayad sa environmental fee, parking fee, og maklaro na gid nato diha pa lang no nga kusog na gid ang hangin mga kabisaya. Og mo gid na atong fierce gyud kumadtong Impasugong na dili lang gid unta mag-ulana bitag kusog kay slide lagi ang dalan mga kabisaya. Og diri pod nga area napoy gapamaligya dag kalo, mutong si Papa nagpalit gid siya kalo, ako po nagpapalit po kog bag-o nga kalo bisan nanakoy daan nga kalo. Kay daghan lagi ang gipalit nga kalo ni Papa mga kabisaya. Nagtry gid kog hangyo di ano kung pwede ba maka-discount. Pero gikasaban ko ni Papa mga kabisaya kay luoy daw. Dili daw maghangyo-hangyo kay luoy daw ang gapamaligya. Anyways, pasulod na jud mi ani sa communal ranch mga kabisaya og nakita gid ninyo no unsa gid ka risky ang dalan. Pag-abot gyud namo sa Impasugong mga kabisaya, nag-change na gid mig position ni Markin kay si Markin ang nag-drive from CDO to Bukidnon. Pero pag-abot gyud namo diri sa Impasugong, ako na gid nag-drive kay kabalo gid ko unsa ka risky ang dalan mga kabisaya. Og basta inana na ka risky no, kailangan ako gid ang mag-drive para for safety bitaw kay murag kakulbaan ko, ka-nervyos pug ko nga murag bitag matagak ako isa ka tiil kung dili ako ang mag-drive. And since kay hilig man jud kay ko camping mga kabisaya, mo nang daghan jud kay ko gamit gikan sa camping tables, camping chairs, mga gamit sa pangluto na jud ko na mga kabisaya. Mo nang nagamit jud kay namo na no kana among getaway sa Bukidnon. Promise pag mo anhi mo communal ranch, gamit jud kay ninyo ng camping tables and chairs. Kay wala jud may malingkuran guys. Although pwede man mo mulingkod sa may Bermuda o sa may grass pero hugaw biya, lapok sad biya. So kailangan jud mo magdala gamit kay para sad comfortable mo. Kung ganahan mo magkapi-kapi, pwede sad mo magdala og stove nga gamay og takuri ba diha. Mo ginamong gibuhat mga kabisaya, di nagdala na lang jud mig balon kay para dili jud mo magutman sa dalan. Aside sa mga balon na mo nga giluto na daan sa CDO mga kabisaya, nagdala pod mig ramen nga mo gyud pinakapaborito sa mga bata kay basin day tugno kay ang Bukidnon, magulan-ulan ng Bukidnon, at least bitaw na ay makaon nga init. Mo gini nga baon ang rason nga nung dugay mi nakalakaw mga kabisaya kay gi-prepare pag na siya, giluto pag na siya. Imagine ninyo lami kay among balon na lumpia Shanghai, pork kawali ug fried chicken kana giluto na muna daan mga kabisaya. Mo nang instead of 6 AM mi mulakaw, nakalakaw gid mig 7:30 na. Ambot kung kami lang ba pero dili gid kompleto nga among kaon kung dili mi makainom og kape. Mo nang gadala-dala gid mig takuri ino, gadadala mi gamay nga stove para anytime nga ganahan mi magkape, makakape jud mi mga kabisaya. Favorite lumpia, and fried chickens. Let's eat guys. Let's eat. Balik nila, kariwuntan. Cowboy. Nagpalit ka kalo? Kaya, ay parta. Balay, ito man balaya. Pagkahuman na mo kauntanan mga kabisaya, ahi na din mi nagpicture taking, gihipos na mo tanan na mo mga gamit, kay musuroy mi sa unahan para mag horseback riding ang mga bata. Before pa lang gimi nakaabot sa communal ranch mga kabisaya, sige nagpangutana akong mama kung unsa lagi gid ang naa dinhi nganong ganahan jud ko musuroy dire. Anyways, ako gyud may istorya na mga kabisaya no, nindot jud kayo ang talan-awon diri sa communal ranch, labaw na kung dili jud kayo init ang panahon. Best for bonding gid siya as family mga kabisaya kay walay
signal diri, dili mo magsig-tanaw-tanaw sa cellphone. All you have to do kay magtambay, mangaon, magtanaw sa mga view, magsakay-sakay sa kabayo, tapos magchika-chika, magkatawa mo ra gina iyo mabuhat diri mga kabisaya. But of course, kailangan jud lagi mo magdala og camping table sa camping chairs kay para gyud comfortable lang yung pagtambay-tambay. Og kung makaani mo nga walay dala balon nga pagkaon mga kabisaya, don't you worry kay naaga poy ka pamaligya diri sa kilid. Og ang bayad aning horseback riding kay 250 pesos for 30 minutes ug kanang 30 minutes matuyok na jud mo ana mga kabisaya. And wala gasakay-sakay mga bata sa kabayo mga kabisaya, kami sad ani gasunod-sunod kay gakahadlok jud kay ko ana no, kay kung ako gipabuton no, humana na gid og sakay og kabayo ang makong kung ako gipabuton mga kabisaya from the last experience nako sa mga bata atong New Year kay diba diha mi nagsuroy man mi nahadlok jud kay ko ato mga kabisaya kay ang kilid man jud anang buntod pangpang naman gud na din diha gid ang kabayo gatambay das na mag picture taking so munang gakanervyos gid bitaw ko diha muna as much as possible ko ako gid ang pabuton di na gid unta ko magpasakay sa mga bata pero kay ganahan magid sila mga kabisaya kay kana gid nga experience ang horseback riding one of a kind experience ginano talag saon na jud kay nas kinabuhi sa mga bata. After 30 minutes sa horseback riding sa mga bata mga kabisaya, wala na pud kayo mi nagdugay diya sa communal ranch kay galain na pud ang weather then gadulugdog na pud ana nga time. Gaapas pud mi nga makaabot mi sa Dahilayan Forest Park nga wala pa gid mag-ulan mga kabisaya kay gusto sad na mo ma-enjoy ang Dahilayan. And while atong pabalik na mi, gipanaog ginakos lang mama para makakita gid sila sa Lovers Lane. Dira nagyapon na siya sa impasugong. Og grabe kanindot ang talan-awon diya mga kabisaya kung unsa kanindot ang communal ranch. Mas grabihan ko kanindot sa talan-awon diring dapita. Ang nakatsada pa gid ni mga kabisaya ka wala pa ginay bayad diha. Maora to, see you sa part 2.